We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Usa ka barangay isolation facility sa Dakbayan, Sugbo ang nag-viral sa social media human i-post ang kahugaw nini. Gawa sa kahugaw gireklamo sab tungod kay nagpunsiso kuno ang mga COVID positive sulod lang sa usa ka kwarto. Human sa reklamo, Emergency Operation Center may paubos dayon sa general cleaning sa maong barangay isolation center. Ani ang report? Sa post ni James Marinduque, makita ang hugaw nga pansayan. Ang simento hallway sa eskwelahan nga gigamit isip Barangay Isolation Center kon BIC nga hugaw usab kaayo. Lakip sa gireklamo ang kapakya sa tagduma sa BIC paghatag kuno og mga bedsheet ug unlan. Giingon nga anausay gatagay sa sud sa lawak. Nakaabot ang social media post kang Konsehal Joel Garganera, ang pangulo sa Emergency Operation Center. Gipasabot niya nga nagdasok ang gipang-isolate sa City Central School kay gipansirada naman ang ubang BIC kay gidungan sa pag-decontaminate. Gipaubos na usab sa general cleaning sa mga frontliners ang naasoyng BIC. Akong gi-call ang attention sa nag-in-charge na to diha na dili na pwede. Kay upat ra gyud at any given time ang atong personnel nga mo na siya tanan, mo check sa mga pasyente, mo limpyo, unya mag-deliver sa mga pagkaon. So dili gid na pwede. Daghan ra kayo ang ilang naserbisyohan. Dugang ni Garganera nga ang mga COVID patients nga asymptomatic maoy magdala sa kaugalingon nilang beddings sa isolation center. Dili usab maatukon kada adlaw manglimpyo ang mga frontliners tungod sa kainit sa ilang PPE. Samtang susihon usab sa IOC ang giingong ana ay nag-inom sa lawak sa BIC kay higpit kining gidili. Dibis na lalim ilang trabaho, mag-PPE ka niya, saka sagdanan, limpyo. But then again, ilaha man ang trabaho, unya ang ato lang diha sa atong BIC na magtinabangay lang ta. Samtang lakip sa post ni Marinduque sa kalimitado sa tubig ug sa kawalay maggamit sa paglimpyo sa dapit. Iyang ipahibaw nga wagani siya pahibawa kung unsay iyang dadon sulod sa BIC. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gireklamo sa pipinag ka mga residente sa sitio Tangki, Basak, Lapu-Lapu City ang mga binakbak nga nitso sa bakanting luna nga iya sa kaparian sa Missionaries of Sacred Heart kon MSC nga haduol ra usab sa ilang mga panimay sa Mondapit. Si Luan Mirundina adunay live report. May Bab ang baho sa mga binakbak nga nitso ug ang pagka-contaminate sa water source ang pipila sa mga gikabalakan sa reklamante.
Sa mga hulagway nga gipada sa RTV Balitang Bisdak ni Adeline Enriquez, makita ang mga binakbak nga mga nitso nga nagtipunog sa usa ka bakanting luna nga iya sa kaparian sa Missionaries of the Sacred Heart kun MSC. Gawas sa mga buak nga lapida, may nasagul usab nga ubang mga basura. Matod ni Adeline, mag-unom kabuan na nila kining nabantayan o gani gi-formalize na nila ang ilang reklamo o giduso nila kini sa City Hall. Bisag mo yung tag private property ni kay sa pare ni siya nga property, pero ang kanagong yan lang gidamp diha is hazardous waste na, which is di gina siya pwede bisag private na ang imong property kay namay mga residente nga nagpuyo na mga silingan. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak ang dapit ug nakita namo nga puro mga anapog na lang ang gitambak sa dapit. Wala usab kami makatimaho og baho sa patay o bakaha sa basura. Nagdumili pagluwat og pamahayag ang mga caretaker at ubangan sa kamera. Nabalaka si Enriquez nga posibleng masambugan og hugaw ang tubig nga gikan sa ilang poso. Iniguan ang tubig muadto gina sa deep well. Unya ato kaligo ihugas na to say makainom pagay tawo ta kay baw. So padong sa ato ang panglawas. Unya COVID bay taron, pandemic ta. Di lang siguro ta mamatay sa COVID kundi unsa nga kagaw. Wala na muluwat og pamahayag at ubangan sa kamera ang ubang mga residente sa dapit apan ilang gipasabot nga wala usab sila'y natimahuan. Sagad usab sa gamitan sa tubig sa poso, panghugas lang og pagpanglaba. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongtian nga nadawat na niya ang reklamo ug may patawag og tigom uban sa kaparian sa MSC. Ato ang gi-call ang attention sa pari nga kun doon naman gani ilang mga tao mo mutanaw gyud nga dili gid maapilan og mga bukog no. Giangkon ni Reverend Father Renante Joseph Ga, Kora Paroko sa Birhen sa Regla, nga gikan sa Humay-Humay Catholic Cemetery ang mga binakbak nga nitso. Iyang gitataw nga walay bukog sa tao nga nasagul niini. Ila ra usab kining napalimpyuhan human sila maisyuhi og citation sa sentro. So wala gyud mga ingon nga mga skeletal remains nga na dito no, kay secret, that is secret. So gilahi ko ng mga bones dito naman ito bone center diri sa Humay-Humay. Private howler among gi-contact, nagbayad ni dako-dako po lang gibayaran para makabuan na diyan sa basak. So karon anapog na ang naadiha. Bisaad ang Kora Paroko sa Birhen sa Regla nga dili na mausab ang hitabo tungod kay naka-hire na sila og private howler ug ang tanang mga binakbak nga mga nitso atuan nagilabay sa barangay Binaliw. Bob? Dahil salamat, Luan Mirundina sa imong live report. Notadong mamaligyaay og druga sa barangay San Isidro, Talisay City o gingong supplier niini nasikop. Ang report ni Femery Dumabok. Gitanggong karon og gikatakdang pasakaan og kaso ang duha ka mga suspetsadong tigbaligya og ilegal nga droga sa dakbayan sa Talisay. Mato di Police Lieutenant Roberto Barnido Jr. nga unang nasikop si Anthony Padua, 42 anyos, taga barangay San Isidro, kinsa nasakmitan og dulaan sa 180,000 pesos nga balor sa ilegal nga drogas. Sa gihimo nga follow-up operation, nasikop usab ang gipasangin lang tig-supply sa gidiling drogas nga si Elizer Visido, 35 anyos nga taga lungsod sa Liloan. Nakuha gi kaniini ang 105,000 pesos nga balor sa shabu. Interrogate na to ni Anthony, nakakuanta sa cellphone ma'am nga ilang transaction nasa cellphone, so gi-follow up na to. So nakanda po og bypass operation diri sa may Tabunok. Dugang ni Barnido nga nakigalayon sila sa mga silingang police station kay nasuta nga si Visido usab ang tighagbungan og ilegal nga drugas sa ubang syudad ug lungsod. Ang duha ka dinakpan ang parehong giila nga high value individual. Sa agna ni ba, diri sa tangke limpyo naman, so namalhin sila sa mga sickbit nga mga barangay. So makaingon ta kapag dakop ani nga sa source, no, makaingon ta nga maminus-minusan na. Uba ni Jun Solon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Sa paghandom sa mga bayani karong adlaw, angay ang ilhon usab ang mga modern day heroes nga nagpadayon sa serbisyo taliwa sa pandemya. Ani ang report. Sa nahitabong aksidente sa Cebu South Coastal Road diin naglampigit sa motor o pribadong sakyanan. Dali nga nakaresponde ang mga medical frontliner aron maluwas ang kinabuhi sa driver sa motor. Waig sa payan sa mga medical frontliners ang kainit sa adlaw nga gasulob sa PPE aron lang masigurong dili matakdan o makatakod baka subay sa health protocol nga gipatuman.
Samtang sa sulod sa mga tambalanan, ingon usab nini ang sitwasyon sa mga medical frontliners nga gibutang ang kinabuhi sa peligro tungod og alang sa uban. Ang mga pulis, kasundaluhan, mga force multipliers, mga contact tracers, security guards ug uban pa nga nagpatuman sa mga protocols. Gani aduna nay mibuhis sa ilang kinabuhi batok sa COVID-19 aron lang kapanalipdan ang kinabuhi sa kinabag-an. Sila ang mga bayani sa nagpadaing gubat batok sa nagkabangis nga variant sa virus. This is our work and we will just do what is expected from us. Katong tanan nga nagpabakuna, para nako hero to sila kay they are being responsible not only for themselves but for their family and the community. Para na akong bayani, mura ra gihapon og samar sad natong mga tao ang bayani. Gipahigayon usab ang flag raising o wreath laying sa Liberty Shrine sa Mactan ganinang buntag. Isip pagtamod sa health protocol, pipila lang ang mitambong sa kalihukan sa National Heroes Day nga gilangkuban nilang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, Tourism and Historical Affairs Chairperson Cindy King Chan ug kadagkuan sa Lapu-Lapu City Police Office o sa Lapu-Lapu City Fire Department. Kauban si Cleofer Lumayag ug Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gilusan sa Mandawi City ang special vaccination program alang sa mga drivers sa mga pampublikong sakanan. Bisan kung di maayo ang dagan sa mga drivers, ang nakapahimos nini himuon gihapon kini alang sa mga drivers. Ang detalye ni Nico Cirino. Sa Pahara Park sa ilawom sa Marcelo Fernan Bridge, gihimo kagahapon ang Bakuna Bay vaccination. Gitarget nga maprioridad ang mga driver sa jeepney, tricycle, habal-habal ug bisan delivery riders. Ang programa nasukip gihapon sa mobile vaccination sa syudad, inabagan sa Philippine Red Cross. Mao nga gigamit ang airport bus aron adto gyud sa sulod niini makapamakuna. Matud pa nila dili sila makalugar dito. Na sila trabaho. Na timing good ni sa karon kay holiday ugma, no? So wala sila trabaho. Mo na nga daghan kaayo ang nagparehistro. Gawas sa mga drivers giakomodar sab ang mga residente sa umapad ug silingang dapit apan nagparehistro gihapon sila sa system. Di makahigayon gihapon kay nagtrabaho nya ini human nilag duty sirado na sad ang atong mga vaccination center. So kani nga atong Bakuna Bay nga drive-by vaccination para nila. Sa pagtapos sa kalihukan kagahapon, kapin 200 ang nabakunahan, apan menos ra niini ang mga drivers. Gihulagway sa syudad, malampuson gihapon kini kay daghan man ang nakadawat sa vaccine. Matud sa mayor, hingusgan pa nila ang mga estratehiya aron pag-agni sa lain-laing sektor nga magpabakuna na. Out of the box nga mga pamaagi just to promote our vaccination. You know what, kaning massive na to nga vaccination is the only way to counter no nga kaning pandemic. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Hero siguro ron ma'am kaning mga ato mga frontliners no. Kay bisag sa kadelikado sa ilang sa mga trabaho tuning padayon gyapon sila. Si Kwan, Senator Manny Pacquiao. Hero yan po na siya. Siya may nagkuhan sa itong nailado itong lugar tungod niya. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tungod kay ubos pa sa Modified Enhanced Community Quarantine kung MECQ ang Dakbayan Sugbo ug padayong nagsaka ang mga kaso, mga barangay control checkpoint sa gibuksan sa kabarangayan. Unsay naa nini o ganganong gihimo man kini sa ato mga otoridad. Anay ang report ni Nico Cirino. Pagsud sa eskinita sa Barangay Lorega, San Miguel, nakaset up na kining ilang mga tents. Inter ug intra-barangay quarantine control checkpoint ang tawag nila niini. Gipalag una ang mga tawo nga musud sa dapit ug ang mga dili residente sukit-sukiton unsa ang ilang tuyo.
Ang ubang sakyanan nga gusto lang unta mo shortcut sa maong kalsada, wala una pasudla. Palagbuko na mo sila, then time, yan din sila gikan, yan unsay purpose, mumusod sa atong barangay. Mo na then amo lagi para monitor gani mo sir simbakog na mga kuan at di sila gikan. Usa si Jerwin sa mga volunteers sa checkpoint. Tag-unom ka oras kada adlaw siya nga mo serbisyo. Lagad sa mga tao nga bantay diri sa Loriga para mawagtang gyud ang mga COVID. Pasabot sa kapitan sa barangay, ang mga gihimo nila pamaagi sa pagpahugot sa kampanya kontra COVID-19 aron dili na mudaghan pa ang kaso. Misaad sab ang barangay ug tabang sa ilang mga volunteers. Kinilo nga mga bugas ang ilang ipanghatag, magdepende sab sa gidugayon sa oras sa ilang pag-duty. This is also an effective way nga ang kaning atong pag in and out sa mga tao ma-regulate gyud nato gyud, no, especially sa kaning mga non-essentials one, no. So kung ang assessment dili gyud necessary gyud, and we advise them to stay at home gyud. Sa silingang barangay sa Dayas, may mga checkpoints sab nga gimontar. Dunay mga control points nga mga pulis gyud ang naka-duty gikan sa Regional Mobile Force Battalion. Samta mga dili taga barangay nga mudayo sa dapit pangayuan sa nagbantay og dokumento pamatuod nga dili sila person under monitoring sa ilang lugar. Importante lang toyo. Amo lang aton, nakoy ka ba may ato pangalan. Amo lang pangatanong kasi pangalan sa ilahang toyo. Na among pagawason. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Dulaan sa 2,000 ang nabakunahan sa dakbayan sa Talisay. Mga health workers ug vaccinators may sentro sa National Heroes Day karong adlaw. Ang report ni Femari Dumabok. Kapin sa 1,600 ka mga piniriso sa Talisay City Jail ang nabakunahan nitong Sabado ug Domingo. Miabag sa dakbayan ng Philippine Red Cross gamit ang mobile vaccination clinic. Samtang 300 usab ka mga mamumuo sa Talisay City ang nabakunahan sa Special Vaccination Center diha sa pribadong tunghaan sa Barangay Lagtang niadtong Sabado. Nagtinguha si Mayor Samsam Gulyas nga ang mobile clinic sa Red Cross mao'y mutuyok sa mga barangay. Every barangay mo adto na sila. Pero mo lang sa klaro na schedule, mag-meeting na may usab sa Red Cross. Mga is nagtabang sa mga tanod sa mga barangay, kaya mga taga-barangay may mangita sa mga kinsay vaccine. Karong adlaw, siradong upat ka mga vaccination center sa Dakbayan subay sa pagsaulog sa National Heroes Day. Matod sa mayor, nga gihatagan usab sa Dakbayan og higayon nga makapahuway ang mga doktor, nurses ug mga vaccinator. Iyang giila ang mga health workers nga mao'y mga modern day heroes. Sa una, karon na adlaw is himo na to ni para mo respect sa to mga heroes, pero karong adlaw sad angay sa nato respect nga to ug hatagan dungog ato ang mga modern day heroes, mo ni ato ang mga practitioners karon, ato ang mga doctors, mga nurses, everyone sa hospitals and in the front line nag-away ni COVID. Uba ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Sa leader ang gani. Nay no. Nay din. Wa ko kabantay ma'am, ko balita ang sa holiday ma'am. Sila Heroes Day. Sorry. Listening wa tagay tay update ba. Juan, Heroes Day lagi. Heroes Day. Karami mo kisa may imong hero nga gustong pasidunggan. Sa unang mga tao, katong una yung nilang nag-una po na to ba? Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pagtimaan sa adlaw sa mga bayani sa nasod, gitimaan usab sa Mandawi City ang ilang 52nd Charter Anniversary. Simple ra ang selebrasyon kaganiha diin gihimo sa CICC grounds ang flag raising ceremony. Gawa sa bandila sa nasod, lakip sa gipakayab kaganiha ang bandera sa tanang 27 ka mga barangay sa Dakbayan. Nagpakita kini matud pa sa paghiusa sa katawhan ug opisyales sa Dakbayan. Ang kalihukan gitambungan sa mga city ug barangay officials ug nagkalain-laing ahensya
ahensya ug departamento sa gobyerno. Samtang sa City Hall grounds, may water salute usab nga gihimo ang mga fire truck sa Mandawi. Ila kining pahalipay ug pagtimbaya sa Charter Day sa syudad. Gipasalamatan sa mayor ang tanang Mandawihanon, ilabi na ang mga nagsakripisyo karon taliwa ni ining pandemya. Padayonon ang pag-asenso sa Dakbayas Mandawi even in these challenging times, no? Ang syudad mas nanginahanglan karon nga ang matag Mandawihanon magtinabangay. Gikalingawan kining bersyon sa Runway Challenge sa usa ka Sugbuanon nga susama sa gihimo sa Miss Universe candidate nga si Steffi Aberasturi. Si Steffi Mendoza, tagalungsod sa Konsolasyon, misanong sa panawagan sa Unsteffable meme. Gihimong kompetisyon kung kinsa ang makagama og maanindot nga bersyon sa Runway Challenge sa Beauty Queen. Daghan ang nalingaw sa bersyon ni Steffi o si Bogart. Sa lain-laing gimmick ni ini, sama sa pagpaso sa kalsada, sa sapa o sa bisan asa pa. Malipayon si Steffi nga bisan sa gamayng panahon nakahatag usab siya og kalipay sa mga tao nga mitan-aw sa iyang video. May una nga fit ka siya nako kay Steffi gud ko ya Steffi Aberasturi sad siya. So ya kay ba ko mo paso pero ang kalainan namo ni Steffi Aberasturi di siya kay ba mo saitak, di siya kay ba mo kamang sa sapa. So ako siyang butang gi-twist, ako siyang unique kay para ang tao makataya to good vibes, malingaw sa sila. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Patay ang usa ka mananagat human malumos dito sa Panglao, Bohol. Sa investigasyon sa Panglao Police Station nasuta nga namana og isda ang biktima nga si John Beltal Clement, 27 anyos kadagatan nga sakop sa Barangay Dulho. Diha nga wa na makapauli si Clement, gipangita siya gidayon na pag-abag sa Philippine Coast Guard sa Panglao Substation. Pasado alas 2 na sa hapon siya nakitaan sa iyang mga kaubanan. Misambod ang sa tiil ni Clement ang lubid nga naghigot sa pana nga nasangit kini sa bato. Maong nabira siya paubos ug wa na gyud makalangoy pataas. Way nakitang foul play ang kapulisan sa iyang kamatayon. Dunot sa hitabo, nag-fundraising ang personnel sa Philippine Coast Guard Panglao aron matabangan ang tulo ka mga gagmayng anak ni Clement. Di katakdang magtigom og mga adlaw ang Special Investigation Task Group is ITG Fernandez. Kinialang sa nagpadayon nilang tinguha sa pagsulbad sa naitubong pagbanhig patay kang Attorney Rex Fernandez sa miaging semana dito sa Banawa, Guadalupe. Dakbayan Sugbo, ang krimen nakuhaan og CCTV sa establishmento sa dapit di naitabo ang krimen. We have already requested for the creation of the ITG. And then we're waiting for the order for coming from the regional office so that it can convene immediately tomorrow. Bukapin sa 1,000 ka mga curfew violators ang natala sa Dakbayan Sarisay sud sa kabuan. Samtang 5 pa ka mga bahay ang ipaubos sa granular lockdown. Ang report ni Fimari Dumawok. Kagabi ilang 65 ka mga curfew violators na sikob sa Talisay City Police. Sagad kanila nag-inom. 10 bata nga nadakpan 11 anyos. Musumada kini sa 1,276 ang mga nasikop hangtod sa Domingo. 10 daghan kanila taga Barangay Tangke. Na naman tayo mga barangay defenders o support. So katong mga interior ma'am ato nang gipasulod no. Naay usa ka pulis. Naay pulis ma'am puyo atong mga barangay defenders og support mga murubing sa mga interior nga pa. Mato di Barnido nga bisan kun i-downgrade man na unya ang quarantine status sa syudad sa Talisay ngadto sa General Community Quarantine. Di gyapon sila mulugak diha sa pagpanakop atol sa curfew. Nakita mato ma'am nga ningtas atong mga dinakpan no sa mga curfew violators pero atong kaso sa COVID sad nakaubos. So ingon nato nga atong pag-implement sa curfew effective. Samtang gipaybaw ni Barnido nga moabot sa 105 ka mga panimay sa dakbayan sa Talisay ang padayon pang gipaubos sa granular lockdown. Sagad sa nataptan, takod-takod sud sa ilang mga panimay. Uba ni Jun Sulon, ako si Fimari Dumawok.
Balitang Bisdak. Inanay nang nagaginawa ang dagmayan sa Sugbo dungan sa pag-ubos sa kaso sa COVID-19. Sumani ko siya Joel Garganera nga Pangulo sa Emergency Operations Center nga resulta kini sa pagpaubos sa MECQ ug sa pagsunod na sa mga tao sa mga protocols. Hinoon, bisan og anaa pa sa critical level ang mga healthcare facilities apan medyo na luag-luag na ang kahimtang. Gani sa usa ka pribadong tabalanan di nag-viral kaniadto tungod sa mga naglinyang sakyanan nga dunay oxygen karon hawa na ug wa nay pasyente nga nagpaabot sa gawas. Miubos-ubos na usab karon ang mga bagong kaso sa COVID gikan sa 200 plus. Karon miabot na lang sa 177 diin mas taas ang recoveries nga 278. Gipanglantawan sa EOC nga muubos usab ang active case sa Cebu City sa mosunod nga mga adlaw. Dili na kay lisod, musud ta sa ospital. Madawat na niya akong gitan-aw ang gimo sa mga nangadto sa sud karon is kasagaran asymptomatic, sir. Duol na ang ato ang kasalugan sa Pasko nga mas maanindot ang atong pagsilibrar karon daan pa lang ato nang mo-cooperate na ta nga atong mapaubos ang ato ang kaso ug bagmatngon kita kanunay nga dili na mo taas og balik ug mutuman ta sa lagda sa nga gihatag sa tuang gobyerno. Gidawat sa mga opisyal sa Mandawi City ang extension sa MECQ status nga mulungtad hangtod Setyembre 7 sa pahibaw nga naaprubahan sa National IATF pabilin nga MECQ ang status sa Tri-Cities sa Mandawi, Lapu-Lapu ug Cebu City samtang anaa sa GCQ with heightened restrictions ang Cebu Province. Sa ilang bahin, gidawat sa mga opisyal ang paglugway sa maong classification. Misugod na kuno pagplato o patag ang gidaghanon sa bagong kaso ug malaumon silang muus-us na kini. Ang trend murag nakuha nato no ni murag ni plato pero taas lang yapon. So og gikinahanglan why not no para lang gyud sa kuan sa tanan. Happy National Heroes Day kinatong latest weather update Monday, August 30, 2021. Padayon natong gimonitor ang Intertropical Convergence Zone or ITZZ. Kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa northern ug southern hemisphere ang nakaapekto sa tibuok sa nasod. Og so far, base sa atong latest analysis, wala tayo gi-expect na ma-develop na bagyo or low pressure area within the next 2 days. Ang weather condition sa tibuok sa Visayas, kasama na ang probinsya sa Cebu, makasinati ta panagsama panganuron, ngadto na sa medyo madag-umo na kalangitan, gawas ini na tayo mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Og para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw. Talag sa ong artwork kining ginama sa usa ka batan-on gikan sa Tarangnan, Samar. Si Mark Noel Daras nakamugna karong bag-o og toasted bread art. Gamit ang ubay-ubay nga mga slices sa toasted bread, gihimo niya kining portrait ni pambansang kamao Manny Pacquiao. Pasalamat usab kuno ni niya kang Pacquiao sa sakripisyo sa natad sa boxing. Si Daras kaniadto na ilana gumikan sa iyang coffee art. Gani komedya pa niya human sa iyang kape, may paris na kining pan nga iya sang gisuwayan. Tambag niya sa mga tao inay muhunong padayunon hinuon ang pagpalapad sa ilang talento. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nag-unang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro, may hapon mga kapuso and happy holiday.